So Katoliko ta dapat magtininuod tang Katoliko. Kay mauna ang ato ang pamasahe. Kagitudlo sa Iglesia Katolika, gawas aning simbahan, di ka maluwas. Hindi magkamaluwas, kay ang grasya na aaning simbahan na wala sa uban. Prueba, Acts chapter 20 verse 28, ingon pa ni San Pablo, kining maong simbahan na gibayran sa iyang kaugalingong dugo. Wag ingon nga kining simbahan o ang uban mga simbahan gibayran po sila. Wala. Ang gingon kining simbahan na gibayran sa iyang kaugalingong dugo. Unsa may gibayad? Ang dugo maunang gitawag og grasya. So mo nang naa ng simbahan na ang gitawag og salvation. Kay kang Kristo man ingon niya akong iglesia. Si Kristo tinuod nga Dios o tinuod nga tao.